Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Discuss tano iman to mga bangsa mi, mga oripno Allah, mga bangsa moro na giyang hotua hadith miya panutulo Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Katero iyan natigyan na kunto khalfa an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siya ko atigyan ka oriano Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kapakaya kukuda sira na maangkason, kapakaya man na plalakaw sira na tumutundog. So Abdullah bin Abbas. Tengad minsan na nano Rasul sallallahu alaihi wasallam, mas kanya ni miyaw na imbawata ko kaya pa kao mau mga tao sa Makkah sa Madina tumiyugalin sira. Aya kaba sa mga Yahud sa Madina na piyamaninta ni rangon so mga Muslim tumiyugalin sa Madina po sa Makkah na may abalak sira na din na pembuat akhira na natiyo po ang sira no Allah kaya ni karimbit bancho Abdullah bin Abbas na sa kinimbuatan no nasyulda no Rasul sallallahu alaihi wasallam na diuda niyan sangari. Na ninduan niya. Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Ya Allah na balo yang ka mala isabot si iko agama, nagumala isabot si iko tafsir. Na emana niyan na skanian mambui tarjumanil Quran. Skanian hibrul ummah. Mala ilmu ko mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam. At tengad minsan o Rasul sallallahu alaihi wasallam ami ang buhay pa. Kaya ang gunaan sa ilmu yan. Nayato tulo Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma natigyan na kunto khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siya ko oriyan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na Peter yan rakan. At tigyan na inni o alimuka kalimatin. Adna tiga na ipengdaw kan raka mga katiro. Nagyan nga to katiro aniya no na inni o alimu ka kalimat na piya kay kriteria. Nagyan sa ustad. Bago nga pengdaw sa murid na pakay katirang. Kanian maswa. Nauriyan niya na pitiro ano na tiga na ihfadhillaha yahfadhka. Ihfadhillaha tajidahu tujahak. Emana niya na siapang kasu Allah. Nagyan nga to kasiyap pa si iku Allah, na kanaba lagi do kasiyap sa wata, kasiyap sa babay, kasiyap sa kasangkapan, pagilan ka ba di kada. Eman na kasiyap ako Allah Rabbul Alamin na siyapang kaso agama niya na inisugo yan raka. Gulala na kaso mga paliugat, gusto mga sunat. Gyan ni maana niya. Siyapang kaso agama Allah, siyapang kaso mga paliugat Allah, siyapang kaso mga suguan Allah. Napakawatan ni nga sulangon na yun sa pare. Yan na ni kasiyap ako Allah. Na ay isimbiun Allah, ihfadhka. Siya pa nga mambu Allah. Ihfadhillaha tajidhu tujahak. Emana siya pa nga su Allah kakumangkas ka niyang ko unaan ka. Nagyan nga kakumaan ka ko Allah ko unaan ka. Napunguna na ang kaniyan. O anda ka pagantap. Papakaantap kasi ko turuan, si ko mga pipi agalbak, mga pipi amal, iptegumpi aka, iptegude o mga wata aka, pakalakay simba, pakalakay paratiyaya, pagumpi anu Allah sukaromangka, sa mga wata aka, sa dunia ka, gusto akhirat ka. Yan na ni maana ang na dua putul Peter o Rasul sallallahu alaihi wasallam, siapang kasu Allah, siapang kanian. Siapa nga su Allah, kaumang ka, kauna anak ka. Sa din sa kala kay siap si ko agamaw Allah, na kala mambu siap rakaw Allah, agu kala akap turu arkaw Allah ko mapi aukit, ipengulalan ka ko kapagintaw ka sa dunia, kaan ka maparuli su dua mapia. Mapi ako dunia, agu mapi ako kapasurga.
Horian niya na ini sumpa tuno Rasul sallallahu alaihi wasallam atiga na idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Igira pengnika na pangnika ko Allah. Igira pluba ka sa makatabangar ka nada pa katabangar ka irwar ko Allah narung ka pang ni sa tabang. Nagyan nuri puno Allah. Di ka pa kay suka pamang ni sa tabang ko salakaw ko Allah. Inon tabuso pengnika sa tabang si iko oyag-uyag adapan matay na emambu apang nin kau na suka ganyan. Gitu po tama na kapakaya pang nin ka ko sa lakaw ko Allah. Di ka pa kaya mang ni ka ko miyatay, di ka pa kaya mang ni ka ko dingap kay laya mga jin, mga malaikat, mga arwak, haram so kapang ning akhirat. Ayabu pa kaya mang ni ka nas kanya na dingap kay lay na subuso Allah. Alam ba so ilmo yan na dataman so anda ba ini na kataon niya, nagpakanag ka niya, napkailay ka niya, nasadya kapang ning kaon, kapang ning ako, Allah Rabbul Alamin na pumugangan niya. Ida sa'alta fas'alillah, igirapang ni ka na si ikapang ni ko Allah. Tuk Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu, na miyaw mga Rasul sallallahu alaihi wasallam sa masjid, tagagaw, pupuruin haliman niya. Natigin kasi, natigan na ya Rasulullah, iman to na masa amalibutang. Nanawi da akalak na da kosong ko mga alaitamok. Da kosong ko mga pagaryakan. Da kosong si ko mga dato. Si ako sumiyong ko Allah. Si ako miyagupisin ako Allah. Si ako miyagapas ko Allah. Kaya problema akan na mala ako iutang. Na problema akan na anda ba ini na marang-marang problema. Nagyan ni dapat tasuan ka uri puno Allah. Ay gira na problema nga na ngaga nga magapas si iku Allah. Di ka pagapas sa salakaw si iku Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Na gira pang ni ka sa tabang. Na iya pakatabangar ka na su Allah na si ikapang ni sa tabang ko Allah Rabbul Alamin. Na uba ka panawag sa mga jin, haram. Uba ka panawag sa mga syaitan. Mga pamumulo nga penderpa. Giya nga na niya na sakit yan. Nasumyong sa na penderpaan na. Nakanugo niya sa sambayang ka. Kaano ni kasong kasangan na penderpaan. Ano ni kasong kasaan na pamumulong ad na ginawa niya na jin. Na ayamaan niya na tiyutong ka sa sambayang ka. Lagyan na ni pasad. Pramiso Allah ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alain asyrakta layahbitan na amalo. Upo nga makapanako to na sigurado ang binasaan mo Allah, na ang binasaan mo kaya panako to, nga so amal ka, so puasa ka, so sampayan ka, so nga ninsan na mga amal ka, tutiyotong ka. Naliro pa na sumong ka, na makipamulong ka, na diterima ang susampayan ka sa piragaw, Allahu Akbar. Naikitos ka sa nga napamumulong, pamangni ko mga jin, mga syaitan, nagira ko na pengantok niya sumigagay. Buwan to na ikiasabapan si ko sakit ka. Anto na ay kibulungon. Go pengordir. Pengordir sa pengalbakan ka. Barang-barang ay pagordir yan naka pengalbakan ka. Na nakarinaw to ad na jinya. Na ba kaong pakibulong. Palagoy ka. Si ikasirakan ko Allah. Si ikapang ni ko Allah. Igirap ka sakit ka na ya Allah. Igiranayip ka na ya Allah. Igirap ka or ka na ya Allah. Yan na ni kababaloy nga ori pano Allah. Narong ka na di pangangarunga ni ngaptuag. Na epitiro Rasul sallallahu alaihi wasallam na wa'lam law anna al-ummata law ijtama'atil ummatu ala an yanfa'uka la yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu laka. Mana niya na dingap kalipati. Api timo so langon ng mga tao. Langon na mga umatu Rasul sallallahu alaihi wasallam na timo sirang ka kabaya iran na anay kingga iran ra kaaguna. Barat na anay bagay iran ra ka, datuong kairan, pakatamok ng kairan, barang-barang bulungang kairan. Na disiran kan makanggaya guna inuntabo na sabo sa miya pasada imbagir ka Allah. Amin sa surat sa Lauhul Mahfuz. Emana ni api anta imamulungar ka na di bu iyog su Allah. Api anta dumatur ka na di ka budato au Allah. Api anta ikabayar ka magay na di ka bu rizki u Allah. Giyan niyo bang ap kalipati ori panu Allah. Walau iksama'atil ummatu ala ay yadurruka
la yadurruka illa ma qad katabahu Allahu alaika. Mana api timo-timo sa mga tao ka binasaan kairan, bunuong kairan, ku ang kairan na diaman, ipagitu kairan, ipalabada kairan. Di kairan ka binasaan, inon tabo na sabo sa anda nga misusurat ko lahul mahfuda programar kau Allah. Ay kidian niyan ka pagkabinasar ka. Kaad na hikmaw no Allah. Rafi'atil aqla majuffatis suhub. Miya pasad sa ukuran ka na di ka pagkalak. Di pa tutuba ka malak. Kana tetandingan ka, ana di ka programa, ana di ka manage. Agyan na so Allah Rabbul Alamin. Naipang niya nga ko Allah, Allahumma la takilni ila nafsi tarfata ain. Ya Allah, na di yung asirigan sa ginawa ko sa saprak matabo. Di yung asirigan ko sa lakaw raka. Mana niyan na siya pa ang kaya Allah Rabbul Alamin. Kagiyaw pa mako sarig nga wala sa ginawang ka, sarig nga wala ko sa lakaw si Arkania sa saprak matabo na kaya binasang ka. Panarig ka ko Allah Rabbul Alamin, siya pantano langon ng Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.